October 5, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo, ug ang Ginoo mitubag. Kun duna kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikomoro, maluka ka og balhin sa dagat, ug kini mutuman kaninyo. Pananglitan adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Inigabot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya? Pagdali diha aron mukaon ka. Dili gayod, imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon, ug unya pagtapis, ug silbihi ako. Humani ini, ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angayng pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mauusab kamo. Kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingnan ninyo, mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.